Binamen. Ari na god. Ano man? Nakoy i-fastak mo kadiyot lang god. Saan mo na? Ha, basta koy kadiyot lang ito bagal lang god. Kadiyot lang god. Langan na tayo lakaw. Yes na. Sige na, kadiyot. Saan lagi nung saan po yung kabuang daw, eh? Ako pangutana nimo, to bagal lang. Sa lagi. Oh, kani akong pangutana nimo ha. Sige. O sa may imong pilion, Pangutana. pera o pag-ibig? Pera. Kay? Kay ugwa tay kwarta. Ang ilaran nimo batasan. Niya og na tay kwarta. Aw, mayo ka kay batasan. Ya pusot-pusot na yung mga parcel. Mo nang nagkamot gid ko aron makakwarta ta. Mo nang pera akong pumpilion. Nung kadua, Bitaw. lapi usa iklaway kaduha. Sa na? Unsa may pinakamasayang araw nimo? Pinakamasayang araw na ho. Oh. Kadtong gipalayas ko nimo niya didto ko sa akong uyab. Didto ko ni higdas ilaha. Niya wa ko nimo tawga. Sus. Di jud ko muuli ato. Magbuntag ra banta mi ato. Silang natin. Yang lagi na itong uyaba eh. Ba, para ba punta? Katulo? Napatay. Oo, napa. Last na lang ni uy. Short Dali. message ra ha? Dili ah. Dili taas, short message ra. Lagi. Napatay, short na taas. Unsa may ika-istorya sa imuhang ex nga baji? Ang mga ex, Oo. ang mga uyab. Oo. Short message ra sa imuhang ex nga uyab ba? Nga ako na ikasulti nga. Di na lang sila maglaom kay nanakoy asawa.